Hello, mayong buntag. Happy Father's Day sa atong mga kalalakinan karon sa mga amahan. Ah, Kamay lang ang pagdasig alang sa atong mga papa. Kita nga mga amahan natay gitawag og kining rules sa panimalay, no? Labaw sa tanan, kita ang nagrepresent ingon nga small God sa atong panimalay. In other words, kita nga amahan, kita ang mo lead sa atong pamilya labaw sa tanan diha sa pag-ila sa Dios. Ang pagtudlo sa katarong, pagtudlo diha sa atong mga kabataan, sa atong pamilya, sa pag-ila sa Dios, sa mga pag-ampo, labaw sa tanan usab kining pagsimba nato, no? Kita pamilya mo atong simbahan. Usa na sa dako kayo nga kining ehemplo sa atong komunidad. So alang sa mga amahan atong gitinguha kanunay nga mahimot ang channel panalangin ngadto sa ubang mga amahan. Kita ang modelo tungod kay pinaagi kanato ingon ang Bible nga the father will raise their children in the knowledge of God. So kita nga amahan mo'y magtudlo diha sa kabubuton sa Dios. So akong gidasig ang mga amahan nga atong mga anak atong dad-on sa simbahan. Ayaw dadas bulangan, ayaw dalas sugalan, dalas sa simbahan. Aron nga manurture diha sa kahibalo sa pag-ila sa Dios. Kay human aning kinabuhi natong tanan, kita nga maamahan, especially mga amahan, na atay dakong accountability sa Ginoo. Na atay gitawag tulubagon. Giun sa nato pag dumala, pagdala ang atong ministry, ang atong panimalay, atong mga anak, atong pamilya, ingon usab nga faithful nga bana diha sa usa ka panimalay. So alang sa mga bana, no, dad-on nato atong panimalay diha sa Dios. Atong dad-on sa mga pag-ampo, dad-on nato diha sa kabubuto sa Ginoo. Magsugod nato ang reflection sa Dios sa atong kinabuhi. Ingon nga amahan, busa ikaw amahan, pagkat-on sa pulong sa Dios aron nga mahimong giyahan ka, matudluan ka sa pagkinabuhi diha sa kabubuton sa atong langitnon nga amahan. Naaman tay langitnon nga amahan. Kining tanan stewardship kani. Gipihalan ta og panimalay, gipihalan tag asawa, gipihalan ta og mga anak. So naatay dakong tulubagon ani. Yan ang Bible nga kung kasaligan ta, masaligan ta sa mas daghan pa. Unsa may gusto pang ipihal sa Ginoo nato? Siyempre, ang usa ka panimalay, daghan kinag mga damgo, daghan nag mga tinguha, daghan nagpangandoy. Mga anak nga makahuman eskwela, dunay nindot nga kaugmaon, natay nindot nga pagpamuyo. So, pialan ka sa Ginoo og mas daghan pa. Kung ikaw, good steward ka sa imong panimalay, buot sa Ginoo nga suplayan ka, and then, ang imong mga pangandoy, ang imong desire alang sa imong panimalay, buot sa Ginoo nga i-grant na nimo. Tungod kay kapialan man ka, ingon nga, buutan o matinud-anon nga amahan. So dalaygon ang Dios, salamat sa iyong pagpaminaw, kung mga pag-ampo nga i-bless sa imong panimalay, o pinaagi nimo amahan, pinaagi sa imong kusog, nga imong ipagamit alang sa himaya sa Dios, alang sa kayuhan sa imong panimalay. So padayon, lahutay, mga lagad ta sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, ug maayong adlaw. Happy Father's Day.